Tagal nyo mga ka-SP, no? Ate pag-isikutan doon mga ka-SP nga, kuan. Bahay kini sa importante kaayo ni kay maskutan na to ron ang gira karon sa US ug Israel o Iran sa Middle East. Kung unsay kalamgitan ani sa balang kasulatan nga sabi na karon mga basahon sa salmo nga hait kaayo matulong siyang kunuli ng alingasa niya. Ang alingasa ug maayo kay nabati man pud niya ang kuan karon ay nagulo sa kalibutan sa kinayahan o kagol sa Espiritu Santo sa balang Espiritu. So sa kalamgitan ani kol sa imong pagkuan ani sa mga pulong ni mga hait man kayo o sa sitwasyon pud karon sa tong kalibutan. Sabi na nadahan nagikagubot ron sa Middle East. Kung balikan ako itong akong isulti sa una na pagsugod ka na ako pagdawat na ako 11 to 12 years ago na nagpuyo mo ba na ako kung wala na tuyo mo ng pagsulay na live man na ito na sa Espiritu anong ngasa lain-lain na akong pagkonsulti lain man ang pag-ubad ako sa balaang kasulatan lain man ang content sa balaang kasulatan pero maura ang dulngan ang content din basi balikan nila na sa akong mga nasa YouTube sa Facebook wala may nakusap nagkalawom lang pagtuon pag-ubad na ko ninyo nagkalawom na po doon ang dagan sa kalimutan muna nga ako ang giinan ang mga tao sa una ka mo kinala magliguan magliguan mga ito ng kabalaka o mo manikamot yun makakuha ta sa gawin sa mga balita karon nakaluwal ko kay bisan kita mismo diri matawhanon tanawag og mahusay ko ninyo mayroon pa mo ligo mo nakakuha na mo ani yung mawala ang nitabo manggod sa dagan sa Middle East. Dagan naman ang mga vlogger, dagan naman ang mga nag-research ana. Ako di lang ko maghilabot sa tawanan kan. Kana sila gigamit po na sila para ma-expose po ang lisod karon critical na sa kalibutan nato ron. Gawas sa global crisis gawas sa kinayahan karon nga nag-react na pod sila lalo sa yuta. Ang Diyos nagsuko na pod tungod sa sobrang kakalibutan ng tao. Gigamit si Kristo ang pangalan ng niya. Gigamit lang ang pangalan para sila halang doon, para sila ingon makaluwas. Nag-ingon sila nga piniriliyon makaluwas. Ang sugod magod na gira ni religion man, kabalo man mo kung saan na ang Iran, di ba? Kung saan ang Iran? Sa pangalan sa Persia kung balikan mo sa una ang mga pangantaw ni Daniel ko naman sinubod ko doon na sa explain ako kung gana ko sa Ginoo sa Espiritu ko Ginoo kahit nagit ko kay ipadayag naman gid nimo kung naman ko sa una dili na ko masulti ninyo kay di pa magid mo kasabot ani manang giingnan ko sa nagbad tahan to sobrang bomba si Dr. Rizal Salgod mapo si Kristo nagsulti sa ana gipalansa sa krus kay nagunitan man ang kalibutan kaniadto nung nagpakamatay si Kristo pagkatuwa sa langit kaya nagunitan na po masibla na po ang kalibutan nagunitan na po ipadala na po ang Espiritu di ba? Na ito si Pablo, nabatian ko nga nagkatag-katag ng bungag mo sa ako nagsulat kaniya, di ba? Mga po bati ni Kristo nga diyan kalibutan karon naabot naman ka panahon sa 2000 ka po muna og kabalakan kay kita ang mga tao nagpabiling sa naandang ng pagtulunan maluwas na sayaw lang God is God na dito wala kung
kung mayon mo nga ang Diyos ko nga kay mao man na ang inyong batasan yung naandang pagtulunan ng Diyos giluwas na kaniya sa iyang pagkamatay bisag makasasala ta giluwas na kaniya kung mag-ampo kaniya hastinlan man ang bukian ang pag-ampo gan surrender na to mga itong kaugalingon sa Ginoo mo nang pagtulunan na to nga magluhod ta mangayo kaniya tagaan kaniya kung saan wala man na nabasa wala man na giwali sa mga pari mo na yung gipasiluhan sa unang dili madungog ang atong pag-ampo kung doon na kay Jupen na sala pangayo karang kamong pagtagaan pangita aron kamo pag makakaplag paano ko aron kamo pagabrihan wala man tanan nuktok ang atong gipangita ang kalam unta atong pangita ang banuktok unta ta sa iyang kasing-kasing sa yang gugma na to o magbuhat ta di man ta abrihan kay wa man ta ni abri niya di po ta kakaplag sa kakaplag na to kay sige naman tag tanaw ko din yung mo hisugot na po tag pare o sige ingaw pare ang pare di ba ingaw yun nga di pasidonggan yun nga kung maingon tangan Diyos gogma sila na gogma sa tao di ba pakabot diya murag leader hari yun na siya kay ingaw ginang ginarespeto wala sa ako nga gigamit sa espiritu na refleto ako ang gipaantos tama kanya ako sa tigtanong ang chutni nga mga hari mga hari batok sa mga hari so sa itong reliyon no pastor batok pari tama kinsa ang inyong ginaaway kinsa ang inyong ginadebate anong sige man tagdebate ang atong importante karon na kuanan mayo sa tapari ka man pastor ka man ako man ug kamo man nga ang Diyos dili magsuko nagsuko man ang Diyos kay mga tao nagsuko man sabi magsuko man ako balikan na to ang gira sa Middle East sabi nila mga pari ni mag-research ilang research tugod ka na manggo yung tama sila mo ni simbahan kung dili naman nato mabitin ka karon kay na naman yung cellphone na simita na sa YouTube na dihat wala na nag-isgot wala na nag-research ang simbahan ang mga paano nag-research lang na tama sila mga nakakot yun ang mga tao nga sa impyerno nagsalig lang ta wala ta sa pagsalig sa pulong sa Diyos kasi si Father Darren dapat isigutan niya sa nagtabo na dagan naghakot niya noon kaya nasaligtan niya mga pari si Ubod nagwali siya tama wali pero convert man nila mga islat sige tagtukod og simbahan karang pag-anak ko focus dito ang kana pero di ko mahilabot sa tawanon na kay nanay mga vlogger diya Propisa TV unsa pa mga vlogger diya nga na saludar ko na nila dili mo gina ko maatong tan-aw sila pero gisultim na ko sa espiritu na yung mga tao nga gigamit aron makasabot ang mga tao sa kamatuoran ako espirituhanon lang ko di mo kong buhat og referensya tinawagod Igo ramang kong magsulti anak pulong raman di pa po kabuhat kaya ang pagtuo sa tao wala pa nag-eskwela gabiin nakita na ko ang may tabo manggod anak sa gira sa lain nasod ganyan or maabot na sa inyong wall kung muundang si Trump bugaway muundang si Trump bugaway tungod kay kwaon niya ang ipangayo sa Iran ang mga allied country niya mga Arabo, mga Muslim country nga nag-support ni Trump bisig ang Israel tanan ang NATO mawad anong pagsalig sa US pordoy gid ang US mapordoy ang US mababa ang ilang dolyar kay kumudritso naman kambyuhan naman sa ilang kwarta sa kwan sa mababa kay kumbaga napildi sa Iran so dito na mo salig sa Iran kay ligon ang ilang away o mo padayon po sa away global good crisis ano mapurdoy ang mas mapurdoy pa ang US man mahal man ang iyang mga gipabuto nga armas kalayo gud siyempre mo support sila sa mga nasod layo gud siya mo support sa mga nasod ito man dito ang mga nuclear weapon ang uban ng mga dagko nga missile sa nasod so dependent ang mga nasod sa iya tawag na niya ang Iran
lisod man kay siya may nakapwesto nga na po na sa Biblia. Israel siya pinupwesto. Ang Israel mapan hugno ang Israel naman sa Biblia. Nga ba itong bagong Jerusalem, bagong Israel. Ihigugmaon ta na sa Diyos ng lugar pero siya wala na manang uban nga mga Muslim, mga tao nga na dito, mga panibita na tuguol pod kayo. Para na ang nangitabo man anak. Ang may tabo anak kung ang mapildi ang Iran dut anak ni Trump na may mga nuclear reactor diya. Dagang mga kuan diya makadaot gyud moboto. Kay kung mo hunong si Trump ugira magpadayon man na si kuan ang Iran og buhat og mga nuclear weapon. So wala na sa ipanghulga. Si Trump dili na panghulga sa mga nasod kay magsiging magbaligya sa nuclear. So mapildi ang ban. Gituyo man na nilang nuclear kay gigamit man na sa US nga mahulga siya. Sige kung dili gani mo magpa-under na mo gamit og dolyar na mo bombahan ta mo. Wala nga tanan nga mga gikan sa lain nasod ihamang nagunita ning mga nasura. So dolyar ang palit niya sa mga ang kapalit. Alam mo palitan niya maagi magdolyar. Dahil ano ang mga tao sa atong mga pinunahagi gud sa iya. So mo nang mahal kayo ang atong oil dire. Kanawa bisan sa mga sigarilyo tama mga kon moagi gud sa iya. Kanang gitawag sa factor in gamble ang nasa na. Kinalang iparehistro ni mo paagi gud dolyar sa iya. Ang karon kung modritso na ta dito, brato biya ayo ang kuan sa Middle East, ang crude oil sa Middle East. Kita naman kay ang US na may crudo. Na may crudo ang US. Pero dolyar man tong palit. Mahal kayo. Kanang mga petron, kanang caltex. Kanang mga kuan. Bahal kayo kay moagi na yang gipalit na. Nga moagi ko dolyar sa iyo. Pili na kanang siya gikan na sa kuan. Katong mga datis o na agi na sa iya. May oil. Pero nagunitan man, para karon na monopolyo ta ba? Dapat may oil, makasupply pa mag oil na to na monopolyo ba? Gigamit na pod sa gobyerno, gigamit na pod sa gobyerno na may mga tao na dito. Gigamit na pod nagipasamantala niya ang gira sa Iran parang mumahal ang presyo. O niya, naamatay value added tax. Mumahal man pod ang tax na to, kung mahal na pod ang palit na to ani. Ang napipit kay kita. Ngayon tang mahal. Nagdako pod ang ilang mga tax. Nag-agad man na sa imong money currency. Nagipakita na ko sa spiritual. Di lang na ako mapangalan sa tawanon kay na may tawanon anak. Di man ko mangilabot sa tawanon. Manang goal kay ko nga nag-alingas sa akin. Kay mo padayon ang kita bitaw nga tawanon. Tawon din minsan di ka kaya ng ang Iran sa Iraq o niya kan kita makigo-appeal po tagubat tawanon ito ng muna na mo boto na pila na ta Pilipinas maglingkod-lingkod bitaw ko anak murag wala lang ang tawa lang scroll na nalingaw sa Facebook sa YouTube nagtuang mo na pa Facebook sa YouTube kung potlo nila ang pan wala na po tayo kurintin. Yeah, ang mga tao biya diri no, wag gipigitudloan sa pari. Dapat ang pari unta diya mga pari unta na nag-research unta. Nagsipog pangarta. Ceremonies. Bisan ako magsulti ni Kristinood, nakabalo man ko. Ang mga tao nagsalig lang sa pari, nagsalig lang ninyo, pag-agian, nagsalig lang sa taong anak. Di na magbago to sa impyerno. Sa impyerno, dili man ka makaluwas. Ikaw gyud mismo ang makaluwas. Ayaw mo tuong nga maluwas pa mas pare sa kaabag. Ako maluwas pa mo na ako nga mamatay mo din. Kanang bakat na kay ang bakat ng ilingon ni Father Darwin nga ang buhi ko na makaluwas sa patay nga ang patay makaluwas sa buhi. Asa na sa Biblia wala na. Ayaw mo tuwa na magpadaghan na sila sa tao parang daghan sila membro makasapi sila. Narana ninyo kung padayon mo sa naandon yung pagtulunan isultigid na ako kay daganin ang nakot sa impyerno
wala man ko niingon nagbira nila, tama man na sila. Nabutang mga naisbala ang kasulatan nga patyon gid nila si Kristo. Isudlan yung gamit nila. Wala kung nahadlok man mo sa impyerno, tuod gid mo sa kong gisulti na kita gid mo bago. Katong kurakot, katong mga taong kawatan, katong mga taong nagbakakon. Ako gisugo nga pandungan stop. Ano? Ako magpandong lisod kayo para kang kurakot na kadaan. Nagsip-sip ka dito sa pari niya, tapos nagsalig ka maluwas. Hagbong ka. Imong ikambyo, imong kadato diri. Kayahay ni mo sa kalibutan, 100 katuig ni mo diri. Nga po yan mo hantod sa kanturan. Mo na yung alawat ka mga dato. Mo tong prayer gabi. No, nisuko ka na ako ang mga dato, di ba? Nisuko na ako ang mga hari. Yes. Suko ang unang hari, ang hari ang ginamin ani. Ang mga pari, mga pastor, kanang harianon karon nga gigamit nila ang Ginoo. Musuko na ako. Gawas kong magpaubos siya. Sama ni Nabucodonosor. Paubos ni Daniel. Ako ni dili man ako ni matago. Kaya ano man, wala may tao nga dili madlok sa impyerno. Reliyon sa pudi sila, tama? Tama yun. Mo ganina atay reliyon kay gusto tagkaluwasan, pero ang atong reliyon gisaaran mi noon nga makaluwas sa tao. Mo nang tinago sa reliyon. Nga ako ingon ko diri nga sinuli Dios noon man ana. O di ba magtambal ko? Muhatag sa dili sa kuha tambal ko no. Nagpandong ko din anira mo diri no. Pero dito sa pare, yun sa inyo pag-atiman. Sa mga doktor, yun sa inyo pag-atiman. Binaydan. Sa gobyerno, yun sa pag-atiman. Di ba halang doon? Ako, nagpahalang doon ko. Diyan sa asan tinood nagsulti. Sama ni Kristo. Si Kristo halang doon. Ipatay manggani siya. Ang mga apostol sa lang doon. Ipatay manggani sila. Nga, mo na yung Kristiyano. Kristiyano ka mo'y nagpatay ni Kristo. Kaya kung Kristiyano ka, nagsunod ka sa mga buhat sa mga apostolis, basaan niyo ang simbahan. Gipili na lang ni Kristo tong taong halang doon sa unay. Tama. Si Saulo, dili na lang siya magwali na mahimong Pablo. Giangko na ba niyo sa simbahan ng Katoliko nga si amahan ko si Pablo sa pulong. Amahan biya si Pablo sa una. Siya ba yung nagpatay ni Kristo? Siya ba yung nagpatay sa mga nagwali? Ingay nun, amahan sila si Saulo. Pero tungod kay nagpakita si Kristo, Saulo, imo kong kapatay. Kung isunod nila si Pablo, ang isunod nila sa iyang pagkasaulo. Kadawali ni mo nga kami makaluwas, bunyagan man to ana mo, diri bangayo mo pasaylo sa mga mura kag si Saulo. Ubos ni sa ko. Karon, kung ako yang ingnon ana, mo gamit ang espiritu inyo pa kung ipapatay pag-usap. Niya unsa wala gyud papatay kinsa naglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan. Nganong ipasidunggan mo ko? Di ba ako yung ipasidunggan? Pero nga naman naghalad mo buta og piyang manap. Kalang mga tao na dito. Amen. Palakpakan na itong tunggal Ginoo ba na maghalad? Ang Ginoong naaka nato. Palakpakan na itong Ginoo. God is good. Wala na mo naghalad. Gilog-ulog lang. Buta og piyang mananap. Nagsimba ka diha puros mga patay nga naman. Wala man nagtuo. Kinsa man yung amahan na gituuhan. Simba lang mo ang kaning uban, wala nagasimba. Kinsa may gisimbahan dia inyong giludhan. Kinsa may gisimbahan dia. Na si Kristo tuwa mas labing ubos. Naingon ba sa Kristo, balik mo diya sa simbahan, pagtapok mo diya. Gipangwartahan na nahimo na siya tiyanggi. Kinsa may gisimba dia. Kanang seremonyas, nga dili mo makaluwas ang seremonyas. Balik ka na to sa nuclear reactor ha. Kanang nuclear reactor manggod mo na ang gibuhat og daghan ka na science na kamo pag-research na kay mo suko na pag espiritu na kung mahilabot ko ng tawanon kay ino naman ko kinsa nas nuli ni eskwela ng science mango sa eskwela sa una pero ambot lang kisay mango katong nag-memorize lang o katong nakakita jud ikaduha mahal akong kaalam ipugnan lang akong pag-eskwela sa una kay bahay mo kung si Rizal. Tama? Gipugnan po ang akong kaisog karon, gipugnan gid sa espiritu karon kay mahimo kong si Kristo. Kasuhan man ko personal grata na ano man ang mga balaod. Palansang ko na sa cross patyon pud ko. Mo ni karon. Ang tao lang ang maalamon mo anhin ako. Di ba? Sila magpili para wala ko'y kaso.
mga pulis man ka, mga presidente man ka, o dato man ka, mo ani pangitaon yung ko nila. O, kung madungog na niyong tingog karong adlaw, panuol ka mo. Individual ta, dili grupo-grupo. O, kung apon, pagkasabaan mo ka, magbalik mo sa pagkakabag. Wala may lagda, di ba? May membro, di. Diya mas inyong kasing-kasing ko, dawaton ng pulong. Ang alang madala ko nila. So, kuya ha, kung surrender si Trump, wala na mo allied country niya, wala mo, dili na mo tahod sa imo, wala mo, uyang man tayo. Kung mapadayon siya, kanang, lisod kayo niya, kaya yahan pa man itong kawaton itong mga nuclear reactor. Paano din ako ang trabaho? O niya, napagod-agiran, bumbahan ka na, di, maliking hinuntutan na, mo escalate na, sa palibot, hantod tibok kalibutan, karon kay mga atoms na, daga ng mga kuan diha. Lang, dili man ang gas, gawas pa ng gas, muliking pagani ng gas, musiga pa kita. Butuyok pagkusog ang kalibutan, mo imbalance na ito. Mga kasakitan, grabe kasakitan. Man ang akong di ko ano, ibulan. Paglikon na mo, ba't saon na ka, panambang yung hagbong. Kanay mga ubo-ubo, kaya nato karon nga sige na ko gikuha sa inyong mga ubo. Di ka naman sa mga misay. What to say guys, sa una, no, gibawal kahit sa gobyerno, no? Iya karon wag gibawal milyon-milyon na ipabuto ninyo. Mapurdoy sa Trump kanuman, ang iyang gigamit, mga mahal man kay mga missile. Billion, may lang yung kantidad na 100 million ng isa ka buto. Ano mga plano ng daan? Bubaba ang dolyar. Di, wala to ang Pilipinas. Kung dili ta mo apil. Magsakit ni mga ang sige debate, magsakit na. Gusto ko ang Diyos. May maanin ako. Mga doktor, maglibog ng doktor. Maglibog as COVID sa una. Wala ba, kung mag-research mo, akong i-challenge ang mga pasto, mga pare. Para maluwas na mag-research ang dagan sa kalibutan rin. Pagkitao na ito ang espiritu. Nagbunyag naman na sila. Tama man na sila. Mga pare, tama na sila. Wala ko ingon nga. Ikon sila. Nagsunod lang sila sa kinaya sa kalibutan. Nga magigumaon sa kalibutan ka, okay sige. Mga kalibutan naman nagpabili ng sanandang tugtulunan. Ako, wala tayo ko ng alingasa. Dama din yung sama sa babay, apit na nung napoy kayo, no? Sige, tagingon sa ito at lawas. Ang templo sa Diyos, atong kasing-kasing ha, dili lawas. Mag-unsam na itong lawas. Ang batik at kinaya. Mura ba po na iuban sa pasto? At imanon ko no ang lawas na itong kinanan ko no wapo. Tagsangin na, at imanon na ito kamo ang templo sa Diyos, lawas din. Tulda lang na. Ang templo sa Diyos, itong kasing-kasing. Kung sa tagwapo, tag sanina, gwapo ta, wala tayo makita nga ko niya, mapatay dahil malaglag dahil itong espiritu mo, nagipuyan sa espiritu itong kasing-kasing. Wala mo na na-explain. Ay, internet reaction. Ang sigarilyo ko doon. Mag-unsa man imong lawas kung patay ang imuhang kulto. Tama, imong espiritu. Buwan gani, kapoy kayo. Malalang ba? Kamu pa pwede pa mo mag-reflect. Kamu na po isla-istorya. Basta mo nagabi, ipakita na ko sa espiritu. Kung dili sila mo tuon, bahala sila. Balik ka sa Diyos. Pagitaan ninyo. Ang espiritu mo pandong. Galing sa kalansay. Mabunyag. Po ito yung naingon ako. Umuyagan ka na mapasok tayo. Literal tayo. Di, normal man na. Mga binuang mo na. Kita bitan sa una daw. Pilusupo, bitan kita. Wala mo kung nagsuko na. Basta ako ingnon ko nagbuwang na. Di ko suko ay. Tawa man na. Mora magiging mo na. Sa kalayo, baga ng kalayo kay Layo kayo, daghan pa akong i-explain ninyo, malisod pa mo explain. Di lang ko mahilabot ang kalibutan pangalan, mga scientific name, kaya mahilabot na buko. Mura kong pari, magsige pag wali nga, kinahanglan, magprotesta ta, ang uban po, didili po, nag-away na gaya sila. Wala
kung magsuko sila nga, birahan ako ang pare. Bisag sila gani mismo, naglalisay gani sila, puros pare. Mango po kayo nang nag-ingon ako, ang dili na kang gadahang nuli, birahang pare. Nah, waka kabalo, ang mga pare gani nagluuranay, na. Common name man na. Kita katawan, le. O sure ba di ka? Birahan ako ang mga le. Ya, sure yung ka ang mga lay minister niya, parihag mga kinaiya. Birahan po na akong kabang. Nagsure yung ka, parihan ng mga kabang. Sabi yung mga botang kabang. Common name, siya aron, nang nag-eskwila tao, nakabalog common name, apilon ng tanong pare. Musugot ka nga pare ka, niya killer to, parihan na yung balyari. O ba nag-rape? Sugot ka. Di, bugkang imong tinuhan eh, kung nagsalig lang ba sa pangalan nga pare. Sa pangalan nga pastor, bungkag ang pastor yan yun. Diba, nagdebate-debate ang mga pastor. Common name na. Mangog yung kayo maingon sila. Nga kung imong katoliko, birahan katoliko, wala ka nagbira sa katoliko. Ang naglingkod. Lahat. Katoliko, universal, dili na tayo magdebate. Muna hindi ko magdebate nila, kaya nang una-una. Mato mo rin nagpulpit to. Mingon nila, narehistro ka. Nga narehistro, punda sila. Bayan ng tax. Gamit ng nonas numero, bukas munisipyo. May pa ng mga pastor. May pa ng mga ubang sikta, ay narehistro na. Roma, bayan ang yung bosin. Okay, marag hait no. Sobra mo ni hait. Di kay mayon tong hait no. Ang mga pastor, yawa hait no. Kini hait kinaas Biblia. Tama, good. Pakitada ko sa ilang pagtuo. Nga walay buhat. Kinsa na ilang gituhan diya nga ready na ang tanhimanan diya kumanha diya. Apoy nagwaling pare nga sa tungwali sa pare dito katawanan. Naman sa Facebook. Nga malipay ko no mga pari kung ang mga lay minister ay yung mga tao ready na nga tapos aktibo dagang magsimba lipay. Pero nahihaya, di sa to pa mo na yung Diyos. Di ang Diyos nalipay, ang si Kristo nalipay. Nga paabot ito ready na ang tanan kay mana no pagbalik daw ng espiritu. Di sa to pa. Dependent. Mura dahil mo priest, pari dependent no. Walay pare, luwas na. Di sa to, pag yung gilipay ang pare, dili ang Ginoo. Tama, good. Lipayan yung Ginoo. Kung nagtabang mo sa nagkinahanglan. Mo, na si Kristo na abe sa labing ubos. Kisa na yung gisimba diha. O, tanan ko. Kisa yung gisimba. Pare. Sila magdagling ko sa lingkuran ng pinasilunggan. Sila biya pinasilunggan. Tanawa ko nang magdagko ang mga minsan kaysa naglingkod na yaya diyaw. Nag-ingon ang Ginoo, si Kristo sa una nagseremonyas, si Pablo sa una nagseremonyas. Nga, itong mga libita, itong mga nagsigsip-sip ni Anas ni Caiphas. So, balik na punta niya diha. Away na punta ni. Pero dili ko magigaway. Isulti na kontino. Testing kong kamatay, tama ba niya kung isulti? Matay mo na sila. Mga matay tayo, bisig ako. Lipay kay ko kung mamatay ko kay kapoy kay nagsigitag sulti nga mga tao ni samot kadautan. Ako ni hinoy-ingno nila. Sige kog ingon, banda asawa ako ni hinoy-ingno lagdautan. Nya dautan ko no ko nya dili manganhin ako. Nagsige ra kog liba. Tanan akong gitambalan inaan yang adtuon dahil no patambal mo nunuli. Wala gihakot mo sa impierno. Kaya akong gitambalan sultihan ako siya. Paubusan pamalikas na. Bagaton din na nila, nang litag, igo, Biblia. Bantayin yun, naglitag, kadala na. Diluoy kayo, mamatay noon tong ako ang pantambalan, tanawa na, nagsakit. Pero di naman ko mo doon. Nagtinga-tinga na, yung mabalik sa Diyos, nakabalik hato. Di naman ko mo doon. Kaya sa paano ko nipabagisa, kung ano ko nung nagsakit ko. Anak, ayaw na sila pandongin. Ayaw na sila, pangaliw po nila. Namas Biblia. Naluoy raman tako nila. Sa higal, ako ng pandungan na sa dalan sila. Paghuman, murag wala lang. Pero pare lagi, kato lagi manghalang doon na dito. Babalunan pa ka. Di ako magsakit. Itrangkan ako ng
Pagamitan sa mga balaan. Uban naman, sigdami ko ba mana mo. Na, so, dako kayo no? Okay. Ito nuclear reactor no? Dako ni gubot no? Dako eh. Na nagsige pagwali, God is good. Sige, pag surisoro mo dia, dibatihay mo dia, sige, dibatihay mo dia. Ang ngailang na, wala kabalo. Buto na din kalibutan. Mag-abot magyapon ta. Mga pastor, mga pare, nagsig, ilugay, tanaw na ko, nagmakaya na ito. Kaya tayo magtap. Tanaw ko mulinog, nag-ingon-ingon, tagla. Kisa unsang sikta, yung sa imong reliyon. Di ba? Wala no? Wala eh. Wala na eh. Sara. Dahil sa to pa, mga buhi na ang mga patay. Wait na. Basta mo silingan na, nag-away mo. Muro kong karabaw. Nag-away mo, nag-away ang karabaw, pero ibutang ni mo sa tunga, sa 10-wheelers. Oo. Hindi na mag-away. Karo, nag-away mo. Basta ang manok, ibutang na, magtuhi ka na, madugay dito na eh. Sabi nag-anak sa kalaha ng manok, wala na. Hindi na mag-away. Kanang sunay mag-abot. Kana, mag-away na, ibutang sa kalaha. So, sa ito pa, ibutang tas kainit. Di na ito mag-away. Sa impino, di na mag-away. Magkita ta sa impino, otot. Ang manok kani, kanang karne gani isog ka ng manok kaysa tao. Sugot ka, ang tao na butang kag bulan, may nanaay mo. Basta isog ang manok, di na kayo mag-away na sa kalaha. Ayan. Kumingon sa, patay naman to, grabe ng filosofi na. Kanala yun, nagpatay ta karon na to. Di ba sige tagla-away-away? Nga, ang nagbotong sa sama sa nagpatay sa ikaw ganing lawas. O, pag adto ta sa impino, nagtuo ka, na! Kanang hayahay, gwapong mga naong, mga dato, karon mga hayahay nito. O, naana pa na sa Biblia. Nagpahimo sa mga sila sa kalibutan. So, kamo mga kabos, kung nag-listen, sige, ginawa pa ta karon. Ginawa, di pa mamatay, ayaw, di mo pangandoy. Pwede man yun, Ginoo. Kumahin mo, kuwakin ka na akong kopa. Di ba? Sa pag-antos, alam mo na. Di-explain yun ang kopa sa pag-antos. Nga sila, nagkopa sa pag-antos sila, otot. Ikanta, ang hagit sa ibang, di ba? Nagkanta ang hagit sa ibang murag, nagigaya-ga. Ikaw diha. Wala ka, gibugal-bugalan ka. Gilutos ka. Wala ang kanta sa simbahan na to, no? Murag wala lang. Gikanta kay, wala. Di ba kita, murag wala itong kasing-kasing kay, bakit ta sa una? Ilang ko glautan. Gilutos ko. Idaog-daog. Bugal-bugalan. Mahunga lang sila. Kumingon sila bakat. Lahat. Kada day nag-ingon sila sa kuha nga. Napatambal mo na uli. Kultom na. Kana day hindi ko pasudlo na simbahan. Kinsa yung bugal-bugal na ako, pangitaan niyo. Kinsa yung nagsige, bira na ko sa una, pangitaan yung asa niyo. Oy, kung nahadlok sila sa Diyos, sa silot, dili sila magbugal-bugal sa espiritu. Tama eh. Tistingin niyo to, ni kamatay niyo, tistingin pakita ato about sa langit. Na, itong nagbugal-bugal na to, abas langit. Basig, inyong i-research yung kinaya. Butan ba? Gamit yun ng Ginoo. So, mga pare ka man, pastor ka man, santong papa, obispo ka man, kadlo ka na pausulot. Ako, igo lang kong gisuro sa espiritu. Salamat nga wala po kong himong pare, na wala po kong himong pastor, ay namunyag man ka, magsalihat, himong gobernador. Yanor ako. Yano ako magsulti. Ang mga taong yano, dito na po na ako. Ang mga tao nga, mga suta, mga dato, depende kung magpaubos yan. Magpayano-yano, no? Magpapakakabos, no? Karoon itong padatuon sa pulong. Salamat. Ako, wala naman ko na ingon nga, ay na mo pamugos. Ingna lang sa, tistingin lang ninyo, dito ka malay mga ito. Kung tabalan ba mong nuli, anak lang. Sulti ang mga masakiton, anak lang. Pero ayaw mo ingon nga, sure, maayos siya. Pwede na na ninyo. Pwede ba atuan sinuli? Mahangyo lagod mo. Pero sa tinood, dili na ko mahangyo. Dili na. Tiniingon man Ginoo. Ay na sila. Pangaliw po nila. Tiniingon na sa ako na. Adonan ako igandam nila. Muna na ba eh. Gool ta? Ay naman ka gool. Kaya pala ang kagool mong kalipay. Wala man ta niingon anong lota niya. Basi, kani atong gibuhat karon makubos-kubos at katalagmal, mapil pa na sila. Nga, kung sige kaaway sila to, sige kang banat, mga ibandi.
Nga buhaton po nila itong gibuhat matag-adlaw na mo dre. Matag-adlaw, nagigusay na ang Biblia. Nasina, ramang na, kaya wala mo sila matag-adlaw. Lalo ba? Sa God bless, ano yan nga, huwag mo ka ng bisingan. Kita rin naman, God bless ninyo. God bless, ano yan, ilawan mo ka rin sa nuclear reactor. Kung tayo kung pabuto ng nuclear, no? Pabuto na nila, kaya wala sila choice. Kana, sa tawano na, pwede na, kaya nasi-spire. Ang problema, ang linog o ang bagyo. Wagi nasi-spire. Wagin. Karoon na ba ako? Kaya iniinit na po, kami init mo kusog ng bagyo, na. Bagay mo laglag sa kalibutan, tapos mga kalamidad. Daghan day kayo ang mulaglag sa kalibutan, no? Daghan kayo pamagi. Naamagin na sa Biblia. Basa ko Biblia, di ayaw mong salid. Alam, kani ako alam mo sa imo, mo na importante. Nakigusa ito sila sa kuha. Gamay pa na ay, gamay pa na. Di pa gini maogay din ang kuha, no? Sugod pa na sa pag-antos sa... Iyawa, paspas kay karon na paspas nag-meeting. Meeting, halang sige sila meeting para makadaog. Grabe ba? Imperno? Nagdali ay. Nagdali sila pero kaya din sige mo meeting, di ba? Nagdali mo sa inyong mga activities. Nga pag humana na, undang na, wala na. Wala na. Yawanon man na, kalibutanon man na, nga mga meetings. Kalibutanon na nga buhat. Magdali, biya mo, kaya dahil na, madali po na, o kanang mga naay mga buhat ng activities, di ba? Pas-pas kayo mo, pag human bingaw na. Kato din mo, Semana Santa, kalibutanon. Kalita ka mingaw. Nga karon mingaw na. Mingaw na po ordinary. Ordinary, nga sige buto-buto. Ordinary, nga pila, nangamatay kada adlaw. Di gini ordinary ni. Huwag ka kabalo, maapil ka. Gumingon pa sa hilasan nila, di mamatay tao eh. Tama. Tayo Ay, gani mamatay ta kung ang Ginoo magpatay na to kay Tama. hindi na makasaksi sa unyang mga hambong at ang mga panit ani. Tama yun, no? Abi nila sayon na ng nuclear reactor. Abi nila sayon ng Wala eh. Atong atomic bomb guys, ako na. kana, murag nahadlok ta na. Mas kadlok ka na to ang Dios. Abi na sayon ang linog. Abi na kung uyugo na ta, ibutang na kita ni. Ibutang na matas ni goron. Uyog na matag gamay. Nadugay man kita magpatunga, di kusgon tag uyog. Dugay man kita mangita sa espiritu ko kusgon tag uyog. Kani sabot mo nung kadautan, kusgon tag uyog. Masamotik palayo kung liluyog og mga yan, no? Kuya, kaana gud ko, Papa Jesus sa kanong dili man ako ihatag yung Holy Trinity. Ako naman napili mga kupagaan sa kanabantog sa ulo. Mo na itong bigay ko sa eskwelahon kay papatay mo pug kuno kung pare ako Dr. Sersan. Para sa mga santos. Papatay ako kay reactionist mo kay Patay di ka. ito po sa Pilipat, yun po ko nila kaya gusto gira. Ang patay ko sa atin. Pero karon, hindi na akong patay, karon nagpakabatay na mga sa kalibutan. Na? Tama gid. Kaya kung gamit sa akong kamot, itong may mapa. So, kanalang daw mga ka-SP, no? Salamat yung pagsubaybay karon. Kaya nang hindi mo andam ta. Sa spirit hanon. Sige, para akong pangluwa. Kung undang niya akong luwa, undang Karon na. nga, Undang niya akong pangluwa. kinatang pabos pa na. Asam sa mga pamilya. Salamat.